Mga classmate, good morning. Welcome to my vlog, John Carpinterong Bisaya. Naghimo kog CR karon mga classmate. Akin nga CR. Ang mag-flooring ko sa CR karon mga classmate. Akong itudlo sa inyo saan sa pag-slope aron ang tubig mo ditso sa drain, sa iyang floor drain. Amo na yung sulod sa CR mga classmate. Ang kanang number po nga PVC pipe mga classmate mo na sa bowl. Katong number to sa daplane mo to sa iyang floor drain. Dire ko nakuha level mga classmate. Kining hinges dayon dari patuyok mo na yung mga level hasta dito sa kanto mga classmate. Ang akong sukot sa flooring mga classmate payon rin sa akong level 91 cm. Gikan rin sa akong level mga classmate tulo ka kanto ang akong gipareha og level. Kini mo ikaduha dayon ikatulo mo na siya ang 91 cm payon rin siyang flooring. Gikan po rin mga classmate payon dito sa pikas kanto dito payon siyang floor drain 93 cm payon dito sa flooring dire ubos siya og 2 cm. Dili kayo natudak unog slope mga classmate para dili kayo bahada kay delikado sa slide mga classmate. Kanang 2 cm igo-igo na siya nga mudagan ang tubig. Gikan rin mga classmate payon rin sa tungo sa floor drain 94 cm ubos siya dire og 1 cm para diretso ang tubig dire sa floor drain. Kaya nga na mga classmate tulo ka kanto nga atong iparehas then dire nga side payon sa floor drain naog ta og 2 cm payon po dito sa PVC naog ta og 1 cm para slope diretso ang tubig. Mag-install ko sa bowl mga classmate. Kanang number po ng PVC mga classmate sa yung bowl dili nito sa full cut katopong sa flooring ato siyang bilag 3/4 para ang atong setting sa bowl mga classmate dili mo sulod sa PVC. Sakto ra ang cutting sa PVC mga classmate. Inik setting di mo sud ang minasa sa ilalom. Akin nga CR mga classmate dili ni sa tiles kay wa pa budget. Akong itawdan ang bowl. Ang akong isetting mga classmate semento kay di siya pwede i-wax. Kaya ang bowl mga classmate way bangag sa kilid. Ako na na-setting mga classmate. Pahuman to setting mga classmate, bubuan at tubig. Kaya basig na nasulod na simento sa ilalom. Okay na mga classmate. Hinluan na lang. Ako bubuan ng tubig ang flooring mga classmate. O wala ba yung mapundong nga tubig. Diretso gid sa floor drain mga classmate. Wala ginipundong nga tubig. Ay nga to nga slope mga classmate 2 cm para dili kayo bahada, para dili delikado sa slide. Adira ko tubong video mga classmate. Ito mga bagupang katunog mason carpenter na napakoy gamay nga tips nga kihatag sa inyo. Adira ko tubong video. Salamat. Thank you.